ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, bahandi nga way makakumpara, kung kauban ka, Ginoo. Way makulang ka nako, ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, mahandi nga way makakumpara, kung kauban ka, Ginoo. Way makulang ka nako, pagkataon sa imong presensya. Mabungahong adlaw mga igsoon, live na ta. Ang akong kalag nangandoy nga magapos ka. Ang ako ang kasing-kasing unod nagatuaw alang sa buhi. Shout out 30 viewers this time. And counting, 32, 34. Ang imong gugma, Kumusta mga igsoon? akong Pinoy anan, Our topic for this morning is about divorce. Mao ni trending ron. Sigara nakita na ko ba ning labay sa kuwang kuwan. Wall bitaw nga news feed. Yeah. Na about divorce, no? Nagali ko i-share ganina about divorce. Kay mao lagi ni mura og naay posibilidad ba nga may tabo daw ni sa tuwa, no? Sa tuwang nasod. So atong pasultio ng Biblia about sa divorce, no? Kay regarding sa reaction aning topic nga divorce, daghan naay positibo ug negatibo, no? Naay ganahan, apoy dili ganahan. No? So kita nga mga naas Ginoo, mga Kristohano igsoon, nag-agad magita sa balaang kasulatan, no? So atong paklion, atong pasultion ang balaang kasulatan kung unsay iyang ikasulti about sa divorce. Amen. But before that, ako sang gi-shout out ang tanang mga followers diha, no? Salamat kayo, no? Mga followers, mga subscribers, thank you so much. And ato ang mga new followers, welcome kayo mo ni nga page para natong tanan eh. Wala ni angko na ni, tuwang tanan eh. Kunya, thank you for inviting your friends to follow our page and consult. Sa ato ang mga subscriber ani nga page, thank you so much. Ang Diyos magapanalangin kaninyo unya. Og sa ato ari pong subscriber sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon gyapon, no. So if in case nga naay uban nga wala kay balo nga nanaday tay YouTube channel, pwede ra nyo i-check ang link na ni nga caption igsoon niya. Dalhon mo dito sa atong YouTube channel nga ang name is Mabungahong Kristohanon as well, no. So akong i-shout out ang 152,000 followers og Mabungahong Kristohanon, no. Shout out, salamat kayo, no, nga taliwala nga naay daghang dili ganahan nato, naay uban nga mobas na to, taka-taka lagyaw-yaw gipasangin lang ta nga nangwarta na taon sa daghan-daghan mga negatibo, but still naglabi ang na-bless, naglabi ang napanalanginan. Mao nang ning abante ta sa unahan
ning saka ang atoang numbers igsoon. Tungod na kay na-bless sila ug tungod na sa grasya sa Ginoo. Amen. So kumusta igsoon? Kamusta na diha? Ako kanunay nag-ampo, kanunay medyo ko nag-ampo ninyo mga followers, no? Ako kanunay nag-ampo, kanunay nag-declare nga kamong tanan naa kanunay sa maayong kahimtang, maayong panglawas, no? Gitagbo sa Ginoo yung mga panginahanglan and puno sa protection sa Ginoo, favor and labaw tanan duol mo sa Ginoo. Kay magunsa man ang natatanan na atay kwarta, mayong panglawas ta, nindo tong kahimtang but spiritually layo tas Ginoo. At the end of the day wala may laing matubang na to relasyon sa Ginoo. Amen. So again, mabungahong kabuntagon and shoutouts tanang mga OFW in different countries, mga seaman diha, mga naka-permanent residents na. Shoutouts tanang mga piniriso, mga jail officer, mga warden sa kuansad, mga security guard, okay, mga bumbero diha nasa fire. Shoutout tanang mga military, Armed Forces of the Philippines, ng mga higala na to. And of course, mga brad na ko diha, Skiptron International and different council and different chapter. Mga GS daw, mga Vice GS, shout out. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. And of course, Bohol, Skiptron in Cebu, shout out. Shout out to Brad Brian Pustanis and Brother Lord Leo Abenturado. Tanan-tanan, mga brad, siya, Skiptron in Arms, ipataas na tungalan sa Ginoo para sigurado ang long live. Ngano yung naidaghang mga kauban na to, nga murag nagpabadlong, siguro wala ang lagi isang Ginoo. Ngano man, the moment we lift up the name of Jesus, mabutan man ta, no? Makikrelasyon ta sa Ginoo. Amen. And of course, akong gi-shout out karon ang mga kapulisan, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, and Campus Menya, Cebu, shout out, Tagbilaran City, Barracks, no? Tanang mga station diri sa Mua, sa Bohol, mga kapulisan, shout out. Tanan akong mga higala nga mga happy, shout out. Daghan man mo, dili lang ako ni siya itagsa kay na late ba, no? So, basta tanang kapulisan, mga PCR, and PNP Life Coaches, shout out. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan namo sa kong prayer, mga sir, no? So, no? Muna na, no? Tanan, gi-shout out na ako, Luzon, Visayas, and Mindanao. And again, I just want to remind everyone nga itong topic this morning is, for me, it is very interesting. Why? Because it is about divorce. Kay bawa na ta nga naaron sa Congress ba, nagkuan ro, no? Kung sa bagyod, suportaan bagyod ni sa majority, no? So naay posibilidad daw, no? According to majority also sa akong nadunggan igsoon nga naay posibilidad, no? Naay mga hungihong posibleng tugutan ang divorce. Now, ang atong topic karon igsoon is labi na para sa mga manag-uya pa diha kanang wala pa nagminyo igsoon kay ako mo igsoon. I've been in different places since I am one of the let's say motivational speaker. Unya daghan kay kog mga adtuan nga mga kabaryuhan, lain-laing dapit, unya daghan kay mga seminars, mga dagkong seminars nga usa ko sa speaker. Naka-encounter kog daghang broken family. Nga let's say dili divorce kay wala pa may divorce sa Pilipinas, but maingon ana divorce. So pariharam na kay ang divorce igsoon kay magbulag man na, no? So dili divorce kay wala pa may divorce pero nabungkag ang pamilya, no? Ang bana ning uban sa lain nga babae or ang asawa ning uban sa laing lalaki, mga kasado sila, no? So daghan kay kog na-meet nga mga ingana. So this morning ato ang hisgutan igsoon kung unsay angayng buhaton para malikayan ni ang divorce. Okay? I believe daghan kayo ang dili mo dapig sa divorce. Daghan kog mga friends, no? Even mga devoted kay nga mga Katolik nga mga suod na ko igsoon, mga professional, mga high-ranking officials, dili sila agree sa divorce. And then naapoy uban nga daghan nga ganahan sila sa divorce tungod kay naa daw sila problema sa ilang bana o sa ilang asawa, na conflict sa ilahang kaminyo, no?
So, naay ni agree, na po ni disagree. So, kung atong kung isgutan ng balaang kasulatan igsoon, nabungat yun na ni Jesus nga, kinsa unta tong nahiusa. Wala gyud makapabulag do. Sa to'y giingon niya sa Mark, ay the book of Mark, niingon si Jesus nga, what God has joined together, let no one can separate, no? So wala untay magkabungkag or magkaguba sa kaminyoon, pero why is it that there are so many kanabitong marriage na sila, mga couples nga nagbuwag sila, nga man na sila, nanumpa na sila sa altar sa kaminyoon, no? At ubangan sa daghang mga saksi nga sa kasakit o sa kalipay maguban sila, ang kasakit o kalipay ayungan daw nilang duha, pero ngano man lagi ning kuyog man sa lain, o ano. So naatay pangitaon dia nga posible nga hinungdan igsoon nga atong hisgutan karon. Amen. But before that, ako mong gi-remind nga i-mention inyong mga higala. Labi na katong mga broken family. Labi na katong mga higala ninyo nga para ninyo nakabantay mga nay issue regarding ani ba i-mention igsoon. No. Ayo ka ulaw igsoon, bisan ako igsoon daghan kog mga higala nga ingani ang sitwasyon, no. Dili man na nato mapugna na kay nahitabo naman na sila laing pamilya. Nya naapoy gitawag og lig-on sila nga rason kay actually sa Bible igsoon naapoy rason diha. Nganong gi-allow na sa panahon ni Moises ang divorce. Ngano man except na exception, no? Except kung ang bana o ang asawa nakasala og immoralidad, adultery. Okay? So nay mga ingana. So ato nang pasultiyo ng balaang kasulatan, but before that, let's pray. Ato ang i-welcome sa ang gahom sa Ginoo igsoon, atong i-welcome ang presence niya. Let's welcome the Holy Spirit para magiyahan kita sa itong pagabuhaton karon. Amen. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart this morning. Salamat sa laing higayon nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga ikaw maayo kay nga Dios og taliwala sa amo ang kabisi. Mga responsibilidad na mo everyday, but still gitagaan mi nimo og higayon karon. Dili tanang tao karon, Ginoo. Nay higayon, nay chance, Ginoo, nay opportunity nga mamati sa imong pulong, nay opportunity nga maminaw sa imong pulong. But praise God, bulahan kami, Ginoo, kay gitagaan mi nimo og higayon ining taknas kabuntagon. But before we proceed, Lord God, at this time, at this moment, we pray, i-search among kasing-kasing, Ginoo. Kung na may mga butang sa mong sulod karon nga wa ka nalipay, wa mi makabantay, Ginoo. Wa di ka nahimaya pa sa ilo amin. Himo aming takos nga mamati, mamalandong sa imong pulong, Ginoo. Limpyuhi among kasing-kasing, Ginoo. Ug na may mga butang sa mong kasing-kasing karon nga maoy hinungdan nga dili makapenetrate, dili kadulot imong pulong kwa kini, Ginoo. Pasaylo ami, Ginoo. And then tagami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, kasing-kasing willing mudawat o correction, labaw sa tanan masinugtanon kanimo. Kay diha sa pagkamasinugtanon sa imong pulong naay panalangin, Ginoo. Na diha ang milagro. And of course, among giampo, Ginoo, kaalam nga langit nun. Kay nasayod kami, bisag unsa na mo maalam mo nining kalibutan, na bisan pag mga suma cum laude, may magna cum laude, with honors, with highest honors, kung wa mi kaalam gikan kanimo, dili namo ma-interpret gyud matugad imong pulong. So this time, Lord God, among gipangayo ang kaalam nga langit nun. Og kalinaw sa mga una-una, Lord God, nga walay laing ma-focus, ma-sentro ikaw lamang. We cancel, we destroy, we rebuke every spirit of destruction in Jesus name. Ikaw lamang among giisa karon, Lord God. I pray to all of the viewers right now, Ginoo. Kutob sa makita ani, kutob sa makatan-aw ani, Ginoo. Bisan pa man, Lord, nga nay magtan-aw karon nga ang ilang situation musibo ani, Ginoo, ikaw magapamuhat sa ilang situation. I-bless tanang magtan-aw karon, Lord God. Ipabati imong gahom, ipabati imong dihog, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Kini ang among pag-ampo, Amahan, sa pangalan ni Jesus. Amen. So, this time we have 120 plus viewers. So, again, our topic for this morning is about divorce. Usa sa trending gisgutan ron sa social media. Sari-sari lang og mga reaction or comments ang mga katawhan. Na ay ming disagree, na po ning agree. Okay? So, again, before we start, pwede ninyo i-mention ang inyong mga higala here in the comment section. And pasensya na nga, dili kayo na ako mabasa inyong comment kay makuan ba, no? So, di nga madisturbo pero madugay ta. Samtang nagistorya ko, dili murag ma-out of focus ko ba, no? But sagdi lang kay naamos akong pag-ampo.
Again, ayaw kalimot i-mention yung mga higala sa comment section, and you can now start mag-type og at followers at everyone at highlights para makabantay sila igsoon. And akong subon ang atong topic karon mahitungod sa divorce. Okay? Now, atong ukbon ang balaang kasulatan, mag-start na ta, no? So ato lang tugutan nga ang uban mo apas or mag-replay. Kay madugay ta igsoon. So atong pasultion ang giingon ni Pablo igsoon. Ning ingon diri si Saint Paul sa 2 Corinto 6 14 hangtod sa 15. So mao ni akong verse nga gibutang sa atong caption karon igsoon. Mao ni akong pinakalig-on nga bersikulo nga nakita sa Biblia. Kapila na ako ni gihurot og basang Biblia igsoon. For me, mao ni usa ka lig-on nga bersikulo nga akong nakita para ma-prevent or mapugnan ning gitawag og divorce. Para walay mahitabo igsoon nga panagbulag sa relasyon or kaminyoon. Para dili mabungkag igsoon ang ato ang gipanumpaan sa altar sa kaminyoon. Mao ni ang akong nakita nga lig-on nga bersikulo igsoon nga walay let's say divorce nga mahitabo. No? So akong basahon igsoon. Ingon si Apostol Pablo sa 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 15. Nagingon diri igsoon, ayaw kamo pakikiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang mga dautan, o magambitay ang kahayag ug ang kangitngit. 15. Dili gayud magkauyon si Kristo ug si Belial. Kay managsama bagod ang magtotoo ug ang dili magtotoo. Balikon ako igsoon. At 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 15 nagingon si Apostol Pablo, ayaw kamo pakikiusa sa mga dili magtotoo, kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan, o maginambitay or magambitay ang kahayag ug ang kangitngit. Dili gayud magkauyon si Kristo ug si Belial, kay managsama bagod ang magtotoo ug ang dili magtotoo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong nadungog, okay? Atong nakita, atong napaminawan igsoon ang giingon, ang gisulti ni Apostle Paul mahitungod sa pakigrelasyon, mahitungod sa pagsulod og kana bitawng gitawag og kaminyoon, pagsulod sa kaminyoon. Kay kung naay nagtanaw diri mga igsoon, mga batan-on musugot tag sa dili adto gyud ta padulong sa kaminyoon. Amen, no? Gawa siguro kung nakay gift of singleness nga mao gyud nay imuha. Pero moabot gyud ani nga punto nga ang tao magminyo. Ug mao ni gikabili ni Apostle Paul igsoon. Kita ingon nga mga magtotoo, mga Kristohanon nangalagad sa Ginoo, nagsunod ni Kristo. Kinahanglan daw nga ang atong adto ta makighiusa or makigrelasyon ta sa magtotoo, sa mga Kristohanon, sa mga ningtuo ni Kristo, sa nangalagad sa Ginoo. Sa pariha nato igsoon, adto ta makigrelasyon or adto ta makigminyo. Ngano man, kay nagingon na balang kasulatan igsoon. Kay kung ang atong minyuan or atong sudlan nga relasyon igsoon, dili na sila parihag pagtuo na to or wala na sila nangalagad sa Ginoo, wala na sila ikahadlok sa Ginoo, wala na sila hingpit nga relasyon sa Ginoo igsoon, dakong posibilidad igsoon nga dili mo magkauyon or dili mo magkasinabot. Kay ingon na balang kasulatan nga ingon si Paul igsoon nga dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan. Ibutang talang og ikaw matarong kay ikaw gipakamatarong sa Ginoo, kay nangalagad ka ni Kristo. Unya ang imong gikarelasyon, imong uyabaron, imong hinigugma igsoon, walay kadlok sa Ginoo, walay relasyon sa Ginoo igsoon. Nya gipilit nimo, gipugos nimo, gihangyo nimo maayo ang Ginoo, bisag feeling nimo gikonbiktar nga ayaw na siya anak kay dili mo magkasinabot ana, bisan pag naanay dakong sweldo, maayong trabaho, dakong income, yang negosyo ning lambo ba na ni asenso ba nagmaayo, pero wala na nangalagad na ako, wala na ikahadlok na ako. So kung pugso nimo imong kaugalingon ana, di gyud mo magkasinabot. Amen. Ningon na ba lang kasulatan igsoon nga dili sige ngon dire. Dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan. Okay?
o magambitay ang kahayag o ang kangitngit. Kita kay naamang katas kahayag, kay nagtuo man ta ni Kristo. Kita mga Kristohano naman ta. Kita kay nangalagad naman ta sa Ginoo, ning biya ta sa kingitngit. Ang ato pong sudlan o relasyon, kato pong mga naglakaw sa kahayag. Kato pong nangalagad sa Ginoo. Katong mga naay kahadlok sa Ginoo. Kay musugot kag sa dili mga igsoon, kung ang gi-commit nimo nga relasyon, kung ang imong minyuan igsoon, gawas gali ka sa Biblia, minggawas gali ka sa balaang kasulatan o saray mo pasabutan na igsoon, minggawas ka sa kabubuton sa Ginoo. Unya nagbuot-buot ra kag imo. Nganong daghan kay mga Kristohanon, bisag Kristohanon ang sila igsoon, ilang pares dili Kristohanon. Sadang nagminyo na sila, nawa sila sa Ginoo. Nabungkag ilang pamilya, nangabit ilang pares igsoon. Ngano man, in the first place pa lang ilang pilmiro nilang desisyon, dili man Kristohanon ilang gipili. Ang ilang gipili igsoon, walay Ginoo, walay kadlok sa Ginoo, walay relasyon sa Ginoo. In other words, mingsupak sila sa balaod ni Kristo nga nasa balaang kasulatan nga dapat makigrelasyon lang ta sa mga naay kadlok sa Ginoo, sa mga naas kahayag, sa mga let's say, kanabitang nangalagad sa Ginoo, kanang pariha nato ba og pagtuo. Mo nagiingon ni Pablo, kay kung ato ni siyang buhaton igsoon, dakog posibilidad nga walay may tabo nga divorce, walay may tabo nga annulment, walay may tabo igsoon nga panagbulag. Kundili matuman ang giingon ni Jesus sa Mark 10 or Marcos 10 utsong sa nabi kanawa. Ingon si Kristo, og silang duha mahimong usa, kamong duha. Okay? Mao man ang kasal, no? Ang once gikasal na ang duha, mahimo na lang usa. So, ingon si Jesus, og silang duha, mahimo ng usa, busa ang bana ug ang asawa, dili na duha, kundili usa na lamang. No, ibidarang giingon ni Jesus igsoon. Tungod niini ang gihiusa sa Dios, kinahanglan nga dili na bulagon sa tao. So, dili unta, wala untay divorce may tabo. Dili kabubuton sa Ginoo igsoon nga magbuwag. Pero mao lagi na, tungod man kay sa pilmiro palang desisyon nga nagminyo ang duha, or ang usa ka tawo, gipili man niya ang way kadlok sa Ginoo. Gipili man niya ang katong walay relasyon sa Ginoo. Gipili man niya ang wa nangalagad sa Ginoo. Daghang kong nadungog nga mga rason, ako mangwalian, yes, siguro, ang uban naay nga na, pero gamay ra. But majority, kasagaran nga ang iyang paris, dili Kristohanon, kasagaran nga ang ilang gipili nga gikarelasyon, dili magtotoo igsoon, wa gubot gina, no? Wala may pabor sa Ginoo, ngano man gawas man tas balaan kasulatan, no? Although nay uban nga nadaan nila pero tagsara kaayo, pero kasagaran Kristohanon nakigrelasyon sa dili Kristohanon, okay pa sa dili paminyo. Pag minyo na nahimong babag imbes kaabag, ngano man kay ning gawas man sa balaang kasulatan. Ang pulong sa Ginoo timan ini mga batanon, kung gusto mo magrelasyon, kung gusto mo musulod sa kaminyon, siguruha nga imong partner, siguraduha nga ang imong higugmaon or ang imong aminyuan, igsoon paminaw, pareha nimo na ikadlok sa Ginoo, nangalagad ni Kristo. Kay kung lahi gali na og pagtuo nimo, ning gawas jud ka sa Biblia. Ug once ning gawas ka sa balaang kasulatan, wa diha ang pabor sa Ginoo. Dakong posibilidad, bisag ikasal na mo igsoon, walay proteksyon. Wala may pabor sa Ginoo kay nagbuot man ka. Kay kung ang imong desisyon igsoon, timaylahanan nga ang imong gidesisyon nga makigminyo ka, nisibo na sa kabubuton sa Ginoo, basta na-align sa pulong sa Ginoo. Kung aron ma-align ang atuang desisyon sa pulong sa Ginoo, kinahanglan nga atuwa pong pilion nga makigrelasyon ta, higugmao na to. Kaubano na to hangtod sa walay katapusan, kanang giingon nila og till death do us part. Kana pong nangalagad sa Ginoo. Kay kung wala na siya nangalagad sa Ginoo igsoon, may lang yun nagpilmiro. Kung wala na siya ikahadlok sa Ginoo, di po na mahadlok magpakasa nimo. Di na mahadlok mga bit. Di na mahadlok mobiya nimo og sa imong mga anak pohon. Dili na mahadlok igsoon nga mangitag lain. Kay ngano man, in the first place, wa naman siya ikahadlok sa Ginoo. Mao nang gidasig ko kamo nining taknas kabuntagon igsoon para dili ni mahitabo ning word nga divorce or panagbulag, annulment or ang kaminyoon mabungkag. Sayang ang bungga nga kasal. Dito pa mo sa dito pa gikasal sa beach, di ba? Ang uban sa mga mahal kay nga hotel. Grabe, garden wedding, pero pila ra ka tuig na bungkag kay ngano man ang iyang pares way kahadlok sa Ginoo, dili magtotoo. No?
Mo na igsoon sa karon pa lang daan, first decision pa lang, siguraduha nga ma-align sa pulong sa Ginoo. Siguraduha nga ang imong gipili anak sa Ginoo igsoon. Ang imong gipili, ang imong gikarelasyon nangalagad jud sa Ginoo parihan imong pagtuo. Kay tanawa ningingon siya sa 15, 2 Corintos 6:15. Dili gayon magkauyon si Kristo ug si Belial. Kani si Belial, ang laing term ani is Satanas. Si Kristo ug si Satanas dili gyud na magkasinabot, kahayag ug kangitngit. Mao ni giingon ni Pablo igsoon nga, mao nang kung gusto mo makigrelasyon kay anak man mo sa kahayag, adto mo sa anak sa kahayag. Anak man kamo sa Ginoo, pilia, higugmaa ang anak sa Ginoo. Ayaw kasilaw anang mga apam nga way kadlok sa Ginoo. Ayaw mo kasilaw anang mga dagkog sweldo, professional, pero way kadlok sa Ginoo. Kay musugot mo sa dili prangkahan ta mo igsoon. Daghan kog na-meet nga mga broken family karon. The truth is, daghan kay nagpa-advise na ko igsoon nga mga batanon nga gimingaw na silang mama, ilang papa kay nagkabulag, kasado, na ilain. I've been in different places, nag-lecture igsoon. Isip usa ko sa speaker sa mga dagkong seminar. Naka-lecture ko og mga couples, speaker ko. And then daghan kaayo luoy, no? Nga nabungka. Mao ni akong nakita igsoon. Tungod na kay sa pilmiro pa lang desisyon nga mosulod sila sa kaminyoon. Wala nila nagipili ang kabubuton sa atong amahang langit nun. No, wala sila nagtan-aw sa balaang kasulatan nga nag-ingon. Ayaw kamo pakighiusa. Pakighiusa or pakigrelasyon sa dili magtotoo. Pero hinoon, naman po gitawag og about divorce igsoon sa Bible. Gi-allow man guni siya ni Moises igsoon sa balaod ni Moises kay tungod man guni atong matud pa katong tungod sa pagkagahig ulo daw ba. Pero nay exception igsoon. Di kalikayan pero mao lang ni exception, no? Gawas kung ang babae o lalaki makasala daw og adultery, kanang di siya faithful ba? Tanawa sa Bible biblically. Kay naaman ko na-meet ingani igsoon ning file og na ako'y friend nagtan-aw ron. Bad shout out, no? Ning file siya annulment tungod ani nga case kay ang iyang ang kaso ba ang hinungdan is adultery. No, ang iyang pares or ang pares sa pikas sa bana or asawa nangita og lain. So immoralidad o adultery. So niingon diri mga igsoon si Jesus sa Matthew 5:32. Nag-ingon diri, but I tell you, again, according to Jesus Christ in the book of Matthew chapter 5 verse 32, English ni, but I tell you that anyone who divorces his wife except for sexual immorality makes her the victim of adultery. Makasala daw ta og adultery basta makig-divorce ta nga dili immoralidad ang kanabitawong hinungdan. Okay? Again, ingon si Jesus igsoon, makasala ta og adultery kung nakig-divorce daw ta sa tong asawa or bana or nakig-annul ba ta nga ang hinungdan dili sexual immorality, dili adultery. Kana bitaw nang luod na ka kay wa nahatag ang iyang gusto, nya makig-divorce na ka, adultery na. Sa Bible ang exception igsoon is except for sexual immorality. Pwede daw mo di man jud kalikayan kay sige, di man jud kalikayan. So mo pwede daw ang tao, babae o lalaki, bana o asawa makig-divorce kung ang hinungdan sexual immorality. Unsa na pastor? Or adultery, unfaithful. No? Mao na igsoon pero mao lagi? Ngano man nga naaman gyud gitawag og unfaithfulness. Nganong naaman gyud gitawag og adultery. Nganong mga bit man gyud. Ako igsoon ingon ang balaang kasulatan nga what God has joined together, let no one can separate. Unsa daw ang hiusa sa Ginoo? Unsa daw ang hiusa ni Kristo? Wala gyud dapat makabuwag. Bisag kinsa pa ng mga bigaon magsabak-sabak sa inyong bana, di gyud na matintal kay ngano man ang hiusa sa Ginoo, wa man daw makabuwag. Pero ang pangutana, gihiusa ba gyud sa Ginoo? Mao ni dakong question igsoon. Usahay magtuo ta kay kinasal ta, gihiusa na ta sa Ginoo. Pero prangkahan ta mo igsoon. Kung ang imong pagpakasal or atong pagpakasal ato-ato rang kagustuhan, ato-ato rang pagbuot, no, wala na align sa pulong sa Ginoo, dili day kabubuton sa Ginoo, din ikaw may nagbuot-buot nga makighiusa, dili si Lord. Ang gihiusa ni Lord, of course, kana pong na-align sa iyang kabubuton. Amen? Biblically, ang iyong nabalang kasulatan, akong balikon, what God has joined together,
Kaya akong bisayon lang pero klaro. Nag-ingon diri sa Marcos 10:9. Ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tao. In other words nga dili na gid ta dapat magbulag kay gihiusa man sa Dios no. Once si Lord mo-unite sa duha nga mahimong usa pinagis kaminyoon. Okay? Naa diha ang iyang proteksyon, naa diha ang iyang pabor, no? Naa diha iyang grasya maunang dako kayong posibilidad nga dili gyud na magkabungkag kay ang Ginoo man mismo ang naghiusa. Pero kung kita lay nagbuot-buot nga magminyo, no? Yang atong gipili mga igsoon katong giingon sa balang kasulatan nga dili pareha na to, dili magtotoo, way kadlok sa Ginoo. Wala nang alagad sa Ginoo. So, dakong posibilidad nga dili ang Ginoo naghiusa na to. Pinagi sa kasal kung dili atong kagalingon lang kagustuhan, atong kagalingong pagbati. Biblically, wa siya na-align sa pulong sa Ginoo. Nga naman, Pastor, tungod kay ang balang kasulatan ng ingon man, ayaw ka mo pakighiusa, ayaw ka mo pakigrelasyon, ayaw ka mo pakigminyo sa dili parihan na to. Or walay kadlok sa Ginoo, or walay relasyon sa Ginoo, wala nang alagad ni Kristo. Kung magbuot ta kay na silaw ta sa ilang kagwapa, ka-sexy, kagwapa, professional, dakog sweldo, dakog mana, mabuhi na ta, kay na daghang yuta, daghang kabtangan, daghang property. Yes, sa pananaw sa mata, igsoon, secure na tong future. Pero igsoon, kung kana ning supak sa kagustuhan sa Ginoo, musugot sa dili, dakong posibilidad nga pohon magbuwag mo. Mao na nga mahitabo ang divorce, mahitabo ang annulment, ngano man na. Kaya nga atong gipili nga mahimo na tong kaubanon kunuhay hangtod sa hangtod kita-kita ram day nagbuot dili dayto kabubuton sa Ginoo. So mao ni mga igsoon nga ang akong nakita igsoon nga posible nga makaprevent aning gitawag og divorce, annulment or kanang naay mahitabo nga broken family before ta mosulod sa kaminyoon. Sa tanan nga nagminyo sa diha mga igsoon nya feeling mo na hinaheadshot jud ko pastor kay nga akong partner dili Kristohanon mao na nahitabo naman na, iyampo lang na sa Ginoo. No? Pero sa katong nagpadung pa, paminaw mo, siguraduha nga ang inyong gipili, kabubuton sa Ginoo. Siguraduha nga ang inyong tagaan sa inyong panaad, ngadto sa altar sa kaminyoon, naanay kahadlok sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, naanay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Kay kung dili gali na nimo parehag pagtuo, wala nay kahadlok sa Ginoo, dining violet ka sa balaod sa Ginoo, nga dili ta makiglambigit, dili ta makighiusa sa dili magtotoo. Kasado na mo, nag-apas ka kay daghang kwarta, madato jud ka ani, hayag kung posible nga madato ka pero mabungkag pon-pon. Gubot imong pamilya, di ka malipayon ngano man. Walay hanay ngano man. Di mo nakabuton sa Ginoo. Mo na igsoon nga as what I have said igsoon, daghang kay nangutana nako pastor ngano mang ningingon man ang balang kasulatan nga kung kinsa ko nang giusa sa Ginoo wala nay makabulag pero nganong daghan man kinasal karon pastor giblisingan nabungkag man bisan pag ang alagad sa Ginoo mga igsoon mo blessing na sa kasal. Listen, kung kana sila di na maong kabuton sa Ginoo di jud ka makaingon nga 100% ang naghiusa nila Ginoo. Posible nga ang naghiusa na kamo ra kay kamo ra may ni desisyon, ang mga tao ra may ni desisyon nga dili kabubuton sa Ginoo. So in other words, kung ato na siyang palawman, dili si Lord ang naghiusa. Kay dili man nakabubuton sa Ginoo, sukwahi, contradict sa word ni Lord. Amen. Mao na magbantay ta igsoon again sa mga wala pa diha sa kaminyoon, wala pa nagminyo. Ayaw mo kumpiyansa. Ayaw mo kumpiyansa ng mga gwapo, gwapa. Pariner ko no kay nindot mabuhi jud ko ani, makadto ko gawas, makadto ko Amerika, sure mo? Daghang nagpa-advise nako. Nas gawas karon pero wala na simba-simba, nagmahay. Awahin ang pagmahay, igsoon, wala ra bay pagmahay nga maguna. Amen. Kung gusto ta nga atong kaminyoon hanay, ang atong kaminyoon igsoon protektado sa gahom sa Ginoo. Ang atong kaminyoon dili mabungkag mga bana bisag pila mga asawa bisag pila pa ka mga babae diha nga mutintal. Bisag ang inyong bana napay magsabak-sabak diha nga mga pila ka mga let's say, mga babae, mga igsoon, nga munintal nila, dili na sila matintal, nga naman, protektado inyong kaminyoon sa gahom sa Ginoo, kay nauyon man kini sa iyang kabubuton, wala man mo nagbuot-buot. So matuman ang giingon sa pulong sa Ginoo, kinsa iyang gihiusa, walay makabungkag, kay ang pabor sa Ginoo na, ang proteksyon sa Ginoo na.
Og naamang gali bingkil-bingkil, naamang gali pag nag-away, dili jud mo adto mo abot sa punto nga mo biya ang asawa or mo biya ang bana, dili mo abot sa punto nga moadto korte kay mo file og annulment. No, mo file og divorce, mo adto gawas kay mao ni, no. Kay kung kabubuton sa Ginoo ang atuang naminyoan igsoon, mo patigbabaw gid ang gugma. Na may mga bikil na ipanag-away igsoon pero mas mulabi gid ang gugma, mulabi ang pagsinabtanay. Pareha na ako asawa igsoon, di man perpekto ang kami. There's no such thing as what we call perfect marriage. Na yun na yung mga di pagsinabtanay, misunderstanding, na yung mga nangana, pero kung kabubuton sa Ginoo, dili yun na mo abot sa punto nga magbuwag. Kuha ninyo, mao na siya. Mao na mga igsoon nga sundo na to ang balaang kasulatan. Mugawas galita sa giingon ni Pablo nga kinsa katong magkagihusa sa mga dili magtotoo mga igsoon. No, mupugos kita kay bahalag di magtotoo walihan lagi na ko ni. Pugos ka, it means imong gipugos ang imong kaugalingong gusto instead nga matuman ang kabubuton sa Ginoo. Kabalo ba mga igsoon nga kung kita magbuot-buot ang atong ugma magkagubot? Walay hayag nga ugma nga atong makabot. Atong pangandoy, dili na to makuha nga naman, kita-kita raman. But once our relationship or ang atong kaminyoon na aligns sa kagustuhan sa Ginoo, ang atong gipili, ang atong partner, ikson, maogyod ang gitakda ni Lord para nimo. Udi, wala man na ihatag si Lord na to nga, anak ko ta sa Ginoo, tagaan ta niyag anak sa yawa, dili. Kuha ninyo? Anak ta sa Ginoo, dili ta tagaan niya. Mao na nga maghuwat ta. No? Unya, aside from that, iksoon, ayaw jud gawas aning Biblia. Ang imong relasyon kaminyon the moment nga mo decide na ka nga magusto na ko magminyo kay stable na imong trabaho, siguro dua igsoon kung kanang imuhang gikumitan sa imong gitagaan sa imong gugma. Na ba nay kadlok sa Ginoo? Nangalagad ba na sa Ginoo igsoon? Kay ang Biblia nag-ingon, ayaw ka mo pakighiusa sa dili magtotoo. Kung dili na siya magtotoo, kung dili na siya Kristohanon, kung wala na siya kadlok sa Ginoo, na dakong posibilidad nga maggubot ang inyong kaminyoon. Dakong posibilidad nga mabungkag ang inyong kaminyoon. Dakong posibilidad nga walay protection, walay pabor sa Ginoo. Ngano man, in the first place, ang first decision pa lang nimo nga makigminyo ka, wala na nisibo sa kabubuton sa Ginoo. Basta ang atong desisyon wa nisibo sa kabubuton sa Ginoo, wala ginay pabor sa Ginoo. Walay proteksyon sa Ginoo. Walay panalangin sa Ginoo. Ngano man, contradict man. Apan kung ang atong kaminyoon ning sibo sa kabubuton sa Ginoo, kay ang atong gihigugma mao man gyud ang gitakda sa Ginoo, kay pareha nato na ikadlok sa Ginoo, pareha nato na relasyon sa Ginoo, pareha nato igsuon nangalagad sa Ginoo. Amen. Uhaw sa presensya sa Ginoo. Kamong duha magdaig sa Ginoo. No? Excited kanunay mo simba sa panahon nga tigsimba. Sigurado nga ang favor ni Lord, ang protection ni Lord, para mula mutunhay ang kaminyoon, naagyod sa ato ang kaminyoon. Kana kung nisibo sa kabubuton sa Ginoo. So, sa ingana nga paagi igsoon, walay divorce nga may tabo. Walay broken family nga may tabo. Walay annulment nga mahitabo. Ngano man, ang inyong kaminyoon, protektado man sa pabor sa Ginoo. Kung ang yawa mo bungkag sa relasyon, kung ang yawa mo bungkag sa kaminyoon, ang yawa mo uper o gwapo nga lalaki o gwapa nga babae, aron lang matintal ang mga nangaminyo na dili gihapon na magmadaugon o magmalampuson. Kay ngano man, protektado man sa Ginoo. Kay ngano man, ang atong kaminyoon ning sibo man sa iyang kabubuton. Mauman ang giingon sa balaang kasulatan. Apan ko, nagbuot-buot lang ta. Nag-apas lang ta silang kagwapo. Nag-apas lang ta silang kakwartahan. Nag-apas lang ta kay lagmi kay sakyanan na sports car. Dagko kay balay milyon. Daghang property. Daghang kitigayunan. Mabuhi na ta. Hayag atong ugma. Kung kana imong giapas igsoon, siguradong magkagubot gyud ang imong ugma. Pero kung ang imong giapas ang kabubuton sa Ginoo, sultihan ko kamo igsoon. Once natunong ka sa kabubuton sa Ginoo, kanang imong pares ba? Mao gyud na ang gipili ni Lord para nimo. Dili man ka pasagdan sa Ginoo, tanan nimong panginahanglan i-provide na ni Lord. Kay ngano man natunong man ta sa iyang kabubuton. So, responsable si Lord nato. Di ta niya pasagdan kay naglakaw man ta sa iyang plano. Mingsibo ta ba? Mura ko ta nang mura ta na og kahoy or tanom nga gitanom ngadto sa
tabunok nga yuta. Okay? Mamunga. Ingana sa na favor ni Lord, na blessing, na protection. O as what I have said, sigurado nga ang atong kaminyoon mutunhay, mulungtad, hangtod sa walay katapusan, ug mag-uban ta sa tong pares sa kasakit ug kalipay. Mo na giingon ko nga, ang kamatayon ra kuno'y makabugto. Diba? Muunong mag-inunungay ta sa unos, nga naman, kaya ang atong kaminyoon, ning sibo man sa kabubuton sa Ginoo. Again, igsoon, divorce. Usa sa sikat nga topic karon. Daghan naglalis, daghan nagdebate, ug daghang nakulbaan. Kay posible daw ning mahitabo kanato. Apan sultian ko kamo igsoon, walay mahitabo nga panagbungkag divorce annulment. Kung first decision pa lang nato ninyo diha nga wa pa naminyo ning sibo nas kabubuton sa Ginoo. Kanang di ta makigrelasyon, di ta makigminyo ug walay kahadlok sa Ginoo. Pilio na to nang naay kahadlok sa Ginoo. Kaya ako na ning gibalik-balik. Kung ang imong bana pohon, imong asawa pohon naay kahadlok sa Ginoo, bisag manarbaho pa na sa laing nasod igsoon, di na basta-basta matintal. Kay bisag wa na kakita nimo or wa ka kakita niya, kay bawo siya nga naay nakakita Ginoo, na siya kahadlok sa Ginoo. So walay gitawag og third party nga ma-involved. Og dakong posibilidad nga walay divorce, walay annulment nga mahitabo. Amen. Kaya ang inyong kaminyoon, protektado man sa gakum sa Ginoo. And if God is for us, who can ever be against us? Kung ang Ginoo mingdapig sa tong kaminyoon, bisag pila pa na diha ka mga ipang offer sa yawa para tintalon aron mabungkag ang kaminyoon, dili gyud na magmadaugon. Kung dili kita magmadaugon. Ug ang atong kaminyoon mutunhay, mulungtad igsoon. Ug ang atong kaminyoon mahimong panalangin sa uban nga mga couples, sa uban nga mga nangaminyo, kay makita nila ang himaya sa atong kaminyoon igsoon. Again, divorce, gilalisan karon. Usa sa sikat nga topic karon. Og nakulbaan ang uban kay basin mahitabo kuno. Pero sama sa akong giingon igsoon, walay divorce mahitabo kung ang imong pilion ang kabubuton sa Ginoo. Mo nang ayaw pagtakataka og hatag sa imong gugma, ayaw pag-apas sa iyang kagwapo ug kagwapa, kay basin sa unahan magmahay ra ka, ug ang yawa magkatawa kay nabungkag mong duha. Apan tuguti nga makasubay ka sa kabubuton sa Ginoo. Kanang imong kaminyoon mo moalayan gyud sa pulong sa Ginoo. Kay mulungtad gyud na ug ang pabor sa Ginoo naa sa atong kaminyoon, proteksyonan ta tanan-tanan igsoon. Nindot hapsay, hanay ug namay panagbikil ug namay di pagsinabtanay, maglabi gyud ang gugma. Mapatigbabaw gyud ang gugma. So walay rason nga mabungkag ang kaminyoon. Amen. Let's pray. Father God, salamat sa imong pulong, imong mensahe about divorce, Lord God, nga unsa gyud Ginoo ang angay namong buhaton, imong gitudluan paro aron walay mahitabo nga divorce, aron walay mahitabo nga mabungkag ang relasyon sa kaminyoon, walay annulment Ginoo. Tabangi mi Ginoo nga ang amoa jong relasyon, Lord God, mahiuyon gyud sa imong kabubuton. Especially, Lord God, I pray to all of the viewers right now nga wala pa nangaminyo Ginoo, i-lead sila Ginoo sa saktong tao nga giandam nimo para nila. Sa ilang pares Ginoo nga giandam nimo nga naapoy kahadlok nimo Ginoo. Ayaw itugot nga malipat sila sa offer sa yawa Ginoo. Kung dili musubay sila sa kabubuton nimo Ginoo. Ug sa tanan sad karon nga nangaminyo na Lord, and then feeling nila na hit sila ni nga topic kay ang ilang gikaminyuan is wala pa nangalagad nimo. Nahitabo naman na Lord, I pray nga mamuhat ka silang relasyon. Mamuhat ka silang kaminyoon. I pray nga imong proteksyonan Ginoo. And I declare salvation sa ilang partner nga wala pa maluwas, madala unta sa imong tiilan Ginoo. Tabangi sila Ginoo. Tagaig dugang pailob Ginoo para mutunhay ang ilang kaminyoon Ginoo. Ug dili ang yawa magmadaugon sa pagbungkag sa mga nangaminyo karon. Kay nasayon mi Lord, ang kawatan, ang yawa si Satanas ni ari paglaglag. So usa sa giplanuhan sa yawa nga laglagon kaning mga kaminyoon. Kay dili ganahan si Satanas nga balaano nimo ang relasyon. Gusto ang yawa nga bungkagon kini. But Lord, naa ka, willing ka mo protection. And I pray, Lord God, labi na sa mga Kristohanon karon nagtan-aw nga mga minyo, I pray for your protection Ginoo. Sa amo ang mga kaminyoon Ginoo nga dili gyud kini mabungkag bisan pag sa unos kini uyug-uyugon.
Walay rason Ginoo nga kini mabungkag kung dili magmalahot tayo ni kay ang imong protection, ang imong pabor naa sa amuang kaminyoon Ginoo. Lord, thank you. I pray nga kani nga topic Lord God karon nga among gisgutan it serve as an eye-opener Ginoo sa mga gusto magminyo nga dili sila muhalahala, dili sila magdali-dali, dili sila magtan-aw, magbase silang makita karon apan ilang tukion, ilang ilag yung pamalandungan pag-ayo kung kanang ilahang mapartner o gusto nilang pakaslan, naabag yun na ikahadlok nimo tin sa tinuoray or naabag yun na tinuod nga relasyon nimo padaygi usab sila Lord God aron di sila mailag kay usahay sa uyab pa maayo kaayo apan inigminyo na makita na dayong tinuod nga kinaiya. So Lord God, I pray nga imong i-increase ang level sa ilang discernment Lord God nga dili sila malipat kung dili ang partner Lord nga imong giandam para nila mao gyud makita nila Ginoo kay sigurado yung mutunhay ang kaminyoon nila. Lord, thank you. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Ginoo, i-bless na ng viewers karon. Tanang nagtan-aw karon Ginoo bisan asang dapit ining kalibutan kutob sa makadungog ug makakita ani bisan pa man sa mag-replay ani Ginoo, i-bless sila. Labaw tanan Ginoo sa among topic about divorce, about sa kaminyoon. Tanan karon nga kaminyoon Ginoo or tanan nga mga minyo nga nagtan-aw karon bisan asa nimo abot Ginoo, kutob sa mga minyo nga nagtan-aw ani Ginoo, protektahe ang ilang kaminyoon. Og sa uban nga naay problema sa ilang kaminyoon kay ilang partner na involved sa naay third party Lord God sa ilang kaminyoon nga nahitabo Lord God, mamuhat ka Ginoo, i-keep Ginoo ilang proteksyon ni ilang kaminyoon Ginoo. Labaw tanan para sa ilang mga anak Ginoo. Let your will be done Ginoo. Kung mahimo pa Ginoo, tabangi Ginoo. So Lord, again, ikaw na bahala nila. I pray nga sa ilang kaminyoon Ginoo, mahimaya ka og ang mga silingan nagpalibot namo mapanalanginan sa muang kaminyoon Ginoo. Mahimong blessing sa uban Ginoo kay ang imong himaya mo sidlak sa matag usa kanamo Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa balik katapusan. Again, I pray to all of the viewers right now who are watching this time Lord, katong naay mga problema sa kaminyoon Lord God, ikaw Ginoo bahala na mangitag solusyon. Mo intervene ka Lord o proteksyon ni sila Ginoo, pabori Ginoo in Jesus name. Kung naa may nasipyat na tintal Ginoo, I pray Lord God nga imusad silang pasayloon og din-an nila balikon to Ginoo. Tabangi sila nga magkinabuhi nga malipay ka nga ilang kaminyoon, ilang relasyon mahimaya ka Ginoo in Jesus name. Ug naman sila yung mga kasaypanan or naman sila yung mga sipyat makakat-on sila Ginoo. Ilang kuhaon ang lesson Ginoo aron mas mulig-on pagyud ang ilang kaminyoon uban sa imong tabang. Himuon kang sentro Ginoo sa ilang kaminyoon kay way laing makapalig-on. Way laing makapatunhay sa among kaminyoon kanang himuon kang sentro sa among relasyon. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Again, i-bless ta ng viewers karon. And right now Lord God, I pray to all of the viewers kung unsa man ilang mga problema, unsa man ilang kabugat nga gitubang karon, unsa man ilang mga battles karon Lord, unsa man ilang mga gihambin-hambin nga magkasakit Ginoo Lord, tabangi sila. Solusyon ni ilang mga problema, tagay kasulbaran Ginoo. And I pray Lord nga imong tagbuon ilang panginahanglan sigun sa gitinguha sa ilang kasing-kasing karon. I-provide Lord God. Unsa man ang ilang gikinahanglan, unsa man nga dapit silang kinabuhi karon nga pinaka-need nila, unsay pinaka-need nila karon nga milagro, Lord mamuhat ka. Lord, let your power will manifest in their situation right now in Jesus name. Lord, thank you for the victory. Gi-claim namo karong taknaa ang kadaugan. Gi-claim namo Ginoo ang milagro. Gi-claim namo Ginoo ang panalangin, ang kahibulungang butang nga imong ipasinati namo. Gi-claim namo ang breakthrough Ginoo nga gusto nimo ipasinati namo. Andama lamang among kasing-kasing aron mahimo ming angayan og kapiyalan Ginoo. Salamat Lord. So again, among giangkon ang dakong kadaugan ining taknaa. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus nga mo'y among bugtong agalon og personal nga manluluwas. Amen and amen. Hallelujah. So again, mabungahong ka buntagon pa. That's all for this morning and see you again next time makabakanti ko igsoon. Unya akong ikabilin ampo amping abante no. Akong ibalik ang tanang dungog himaya sa tumbuhi nga Dios ug sa anyway sa wala makabalo sa tong YouTube channel ang link na diri sa na ani nga caption sa ani nga live unya i-click na ninyo siya dalhon mo sa tong YouTube channel no. So
free ra ang subscribe da igsoon, no? So again, thank you kayo sa tanan. Akong ibalik ang tanang kahimayaan sa tong buhi nga Dios. Unya ako nag-ampo nga karong adlaw puno sa grasya, puno sa panalangin sa Ginoo, puno sa pabor sa Ginoo. Tanang buhat sa inyong mga kamot igsoon diha, panalanginan sa Ginoo. Inyong mga lakang gihan sa Ginoo. Amen. So sa uban sad nga naa sa lanlain kanasuran, I pray sa protection ni Lord, ang iyang guidance, iyang favor mag-uban kaninyo in Jesus name. Again, that's all for this morning. God bless everyone. To God be all the glory. Pastor, asa dapit sa CDO. Saman? Ay, CDO. Mo adto me? Kalimot ko, murag ko man to. Bilyarin man to, siguro alam no? Bilyarin Street. Carmen, something ana. Hello, it's K. Kay ba ka kinsa anak? Kanang niingog hello, it's K. Maunang ning ari diri sa church nga ambot na siguro ni sa Japan karon. God bless you, sister. No, so ay day malahos day mi Cagayan. Kano sa tulab? 3 June 3, watch out for us. Atong mga higala, mga followers des Cagayan igsoon, mga na day may karong next week June 3 kay bakasyon sa mong anak man. No? So anha mi diha mo mulaag mi sa mo ang namang koy igsoon diha kum brother unya. Daghan sad gusto makigmeet nako sa Cagayan. So mao nang mo spend mi diha og maybe mga dili pod siguro usa ka semana kay dugay kay depende ra ni. No, mo spend mi diha og how many days kay aron magkita-kita ta ninyo diha, no? Cagayan de Oro. Pwede sad mi i-tour ninyo. Di ba lang pwede na lab no? War ba mi na swito bitaw diha. So diha toy nagkuan na mo message na ko nga inigabot nimo sa barko pastor kung ganahan ka magpasugat kay sugaton daw mi sa ilang sakyanan, no? Kinsa to nakalimot man ko. Pasintan-aw to diri, no? Basta mo to igsoon, no? Next week manglaag mi diha, no? Kay yes, busy kay sa ministry, mao nindot po nang naapod tay time nga makikimamat sa lain-lain atong kaigsoona, no? So pa-shout out pastor here in Tanhay City, Sister Roselyn Ilardo. So mo to igsoon, no? Madumi, pohon-pohon, tugot sa Ginoo. Watching from USA, I love you. God bless you, sister. Okay? So, again, that's all for this morning. See you again next time. Ang kalinaw, ang grasya sa Ginoo, magauban ka natong tanan. Again, to God be all the glory.